Tumong sa hingpit nga masumpo ang criminal activities sa mga kadagatan dinhi sa probinsya. Malampusong gilusad sa Zamboanga del Norte Police Provincial Office, pinanguluhan ni Provincial Director Police Colonel Ronald Dionis ang Task Group Sambo Norte. Kini ubos usab sa Task Force Pink Panther Program sa Police Regional Office 9. Ang dugang detalye sa report ni Loriby Cabilin. Tinguha ang hingpit nga pagsumpo sa tanang criminal activities ug pagkab-os sa malahutayong kalinaw ug seguridad ilabi na sa kabaybayunan dinhi sa probinsya. Malampusong gilusad sa Zamboanga del Norte Police Provincial Office kon ZNPPO, pinanguluhan ni Provincial Director Police Colonel Ronald Briones ang Task Group Zambo Norte kaniadtong Nobyembre 14 dito sa Camp Lieutenant Joe Gracias Hamak, Sikayab, Dipolog City. Kiniubo sa Task Force Pink Panther Program sa Police Regional Office 9 kon PRO9 nga nagtumong sa pagpugong sa mga kriminalidad sa kadagatan sama sa kidnap for ransom incidents, piracy, extortion, illegal fishing, ingon man aron dili makasulod ang mga terorista ug illegal drug traffickers pinaagi sa coastal waters. Ang maong kalihukan gitambungan mismo nila PRO9 Regional Director Police Brigadier General Jesus Cambay Jr., Governor Roberto Uy, Vice Governor Sanen Angeles ug PRO9 Command Group. Sa mensahe ni Police Brigadier General Cambay, iyang gipamahayag nga tumong sa maong programa nga hingpit nga magmalinawon ang tibuok sa Zamboanga Peninsula alang sa hapsay nga pagpuyo sa katawhan. Makikita natin na if we are united sa ating purpose, isang values natin, may teamwork kayo, we can do it. We can make Zamboanga del Norte, we can make Zamboanga Peninsula a better place, a peaceful place to live, study, work, and do business. So with that, sana po ay tuloy-tuloy yung ating pagtutulungan. Dugang pa niya nga ang Task Group Zambo Norte mao'y instrumento usab sa pagsikop sa mga high-value individual may kalabot na sa illegal nga droga. Gipanawagan usab ni Police Brigadier General Cambay nga magkahiusa ang tanan aron makabut ang tunhay nga kalinaw ug kalambuan. Giasoy usab niya nga napamatud-an na ang kamahinungdanon sa Task Force Pink Panther sama kaniadtong RT-LIM incident nga nakadeploy gilayon sulod sa 4 hangtod 5 ka oras ug 2 ka grupo sa kapulisan ug kasundaluan aron sa pagkordon sa lugar, hinungdan nga wala na makaipsut pa ang mga suspetsado. Nahimo usab kini nga basihan matud niya sa kidnapping incident kabag-uhay pa lamang dito sa lungsod sa Siraway, diin sulod lamang sa 11 ka adlaw na rescue ang biktima ug human sa pipila ka mga adlaw na sikop ang primary suspect dito sa Zamboanga City. Teamwork. Wala na tayong masabi sa teamwork. Hindi na ito kwentuhan, but it's already a fact. It was proven during the RT-LIM incident. RT-LIM, yung naikwento yung army before nagkaroon ng sunrise, Zamboanga del Sur and the PRO9 were able to deploy 20 boats or 19 boats yung maliliit na bangka sa RT-LIM to block yung escape ng enemy. 19 boats times 6, more or less 100 na tao. That we were able to deploy within, let's say, 4 hours, siguro 5 hours. That proves yung ating teamwork. And lastly, no less yung ating governor ang nagsabi, no less the West Minto Commander General Binluan, sabi niya is, we have the shortest kidnapping incident in the whole Zamboanga Peninsula. We have the shortest kidnapping incident, 11 days. And hindi lang siya shortest, ito lang yung kidnapping incident sa history ng ating sa PNP siguro na na-complete natin yung cycle. Na-complete natin yung cycle meaning within 11 days, na-release yung victim, na-rescue yung victim, and after how many days, na-arrest sa Zamboanga City yung primary suspect. I-discard ko ngayon. Na-completo natin yung circle. Papakan natin sa circle. That is because of our teamwork. That is because we have a united purpose, we have unity in purpose, we have one value, solidarity in value. Na-attain po natin yan. And yung movement or yung capability demonstration, yung ginawa natin later on, ay
mag-prove or further prove yung ating teamwork. Now, way forward of Coronay. Natapos na po natin lahat yung CCOS or yung coastal security natin, yung crime prevention security natin. Way forward po as your regional director, I will now be shifting inland already. I will be shifting inland and ongoing na po yung training namin. Gusto kong magkaroon ng mounted police. Mounted police. Again, it was proven in Sirawai. Before the day that opened yung Sunrise, I was able to deploy 2 companies. One mounted company and one coastal company in Sirawai. That is within bago pumutok yung araw. Mounted, kaya nakita niyo yung mga nakamotor. In less than 6 hours. So with that, hindi nakatakbo o hindi nakakross yung NPI, yung kidnappers. And I'd like to thank yung mayors ng Triple SP. Palakpakan natin sila. Especially yung ating mayor ng Sirawai, si Mayor Dennis. Ang Task Force Pink Panther adunay 5 ka task groups nga mo'y maghimo og mga police interventions ug mga intel-driven operations diha sa gikalatid nga mga areas of operations. Usa niini mo ang Task Group Zambo Norte nga naglangkob usab sa mga pinili nga mga personahe sa Regional Mobile Force Battalion, Police Mobile Force Company ug Territorial Municipal Police Station nga mo'y magbantay sa mga coastal waters sa Triple SB ug mga coastal municipalities sa tibuok lalawigan. Sa laing bahin, gipaabot usab ni Governor Uy ang iyang hugot nga suporta sa maong programa nga nagpakita og nagpabati ang adunay lig-ong gobyerno nga kanunay nga manalipod sa katawhan. Nasayran nga isip suporta sa maong programa, nipalit ang kagamhanang probinsyal og 36 ka jungkok pump boats nga gihatag og tagurha ngadto sa 16 ka mga coastal municipalities ug 2 ka syudad dinhi sa probinsya. Wala pong economic progress pag wala yung peace and order. Kaya for the sake of the province of Zamboanga del Norte, sa palagay ko yung commitment namin sa peace and order, sobrang-sobra na. Kaya I always commit for the peace and order and welfare of the people of Zamboanga del Norte. Thank you. Himong highlight usab sa maong kalihukan ang demonstration sa kapabilidad sa sea and land assets sa ZNPPO. Ang kalihukan gitambungan usab sa pipila ka mga local chief executives dinhi sa probinsya, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, DILG, PDRRMC, ZNPPO Provincial Advisory Council ug ubang pang mga stakeholders. Tauhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong lalawigan, i-like ug i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte ug i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan makabalo sa kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among mahibal-an ang inyong mga mulo ug opinyon sa nanang nga paagi. Mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pangamhanan. Hangtod sa sinugyan kini si Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita. Para sa ZNPNN ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.